karon for today's video, another rides. Going to Siargao! Another adventure. And another place to visit. Mga lugar nga wala na to damha nga exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! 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 Ay, grabe! Woo! Ang nindong ang malibo! Woo! Yeah! So alright, namin na sa Mantigi. Lumig Mantigi. So, nagbayad na sila o para sa bangka o para sa snorkeling. Ito na ang Mantigi guys. Hey! Pero, medyo gamay sa camera. So na dito ang ilang mga bangka nga masakyan. Medyo kuan bay. Medyo balod siya. Time na mo ni asikan time na mo ni mag-island hopping. Nag-island hopping nami sa una sa Surigao. Ba't gamay pa si Neil dyan. So karon first time na mo kami tulo mag-island hopping. First time ni Neil dyan. So excited na daw siya. Excited na kami. Medyo balod daw baby. Medyo drone mo. Go, so manamig bayad, ulat na lang ni sa ticket o gamit sa snorkeling. Sir, ma'am, magpulukod sa ninyo pag-adjust. Press, luwagan, diri sa pinag-adjust. Dili adjust kanina. Press ka na. Okay. Kani siya, imo na siya i-press niya. Luwagan siya kay piutaw. Luwag na po, piutan. Diya, nga na lang siya. Kasi bako magguba, mawala kaya na din bayad. Dipagar ni siya, banlawan sa dagat before magamit. Antiseptic para safety mo nga nagamit. Hello guys, welcome to my vlog. Parehara ni sila, Sir Hal. Oo. Parehara sila ito 27 ug 1. Banlawan gini siya sa dagat kay, pero kini siya lahi ni siya. Ano mo na? Lahi mo na? Ani siya. Lahi. Ay, adjust. Just pull up ni siya din adjust. Oo. Pull up. Okay. So, pasakay namin sa bangka. So, balod gid siya. Ha? Let's go! Woo! Grabe. Astigis nanay oh. Ha? Matagak kami. Matagak? Oo. Pila balod ni nay or normal na ni? Normal na ni? Oh, murag. Let's go! Ganyo! Astig! Astig! First time na mo ni makailanaping. Kauban, first time na rin? First time. Go! Nagawa mo mo! Kadua na mo ni ron, first time. Eh! Bata pa ka? Yes! Woo! Abot na ta. Abot na ta. Lo, sada kayo. Laog na? Dili, jari ka bilin. Cuman. Wow! Wow! Lima. Oh. Ano ni? Wow! Sada kayo. Yeah. Yeah. Hindi ko ba? Oh, grabe. Astig. Astig. Woo! Ito na yung white sand, oh.
Welcome to Camiguin! Do you ever wonder if days like these last with one another, with the feeling pass? Would you find out with me if it all starts to crumble? We'll search the pieces for a hope or a mumble. It's not for me to decide if I should be the one by your side. And hope we know when it's better to say goodbye. So alright, what is up? Nami karon sa Mantigi. So pa mga inani nga travel, mga inani nga laag, given na siya nga enjoy, lingaw, exciting. But kung kauban nimo imong family sa mga inani nga travel, so there's another level of enjoyment, exciting and very fulfilling pag padala nimo imong mga pamilya sa inani nga lugar, sa mga tourist spot compare sa mga amigo o barkada ay imong kauban. So naay laing feeling pag ang imong kauban is imong family. So beautiful feeling sa imong kaugalingon. Labi na pohon mauban nimo imong dili lang imong asawa, imong anak, but pon imong parents, yung maigsuon, imong mga friends. So karon dili pa man namo kaya tuson kung i-bless ta. I know pabot na nga panahon na pati sila madala na ako dani sa mga inani nga lugar. Yes. Woo! Lord. Woo! Hey! Kanig si Orchin. Ito, galyok po. Buhi mo din ni B. Buhay galyok po na fresh. Buhi mo din ni Nong. Muning makatunok dili. Di, magatunog yan po siya sir, turgahin ni siya. Ulala ni. Di na. Katulog sir, may la. Dili ni lalag Hindi makatunok. nila ni siya. Ah, di na, kaya sa tuyom. Kung tuyom siya, may la ka ito. Sa dam. Sila mi anak B. Uy. Kasi ko anak. Anak ni Orange. orange. Oo. Saan mo na na? Di ikaw na daw saan di. First time na mamagkaon og si Orchin. Sa kilasa ni. Dungan ta may. Ilungan ta. Dungan ta. Katul ba siya ni kanina? Gagi katulban. Oo, kanina ni. Wala siya. Nagigigi ni pa. Ito ni. So, ang nga po suka ni sir, kuhan. Itay suka. Baka na suka ni. Katul gede ba? Katul siya sir. Uy, kay ka pa. Katul man. Wala og Katul. panit be. Sir, kay buhay magbun siya gud. Labas pa ka. Makapilit pa siya. Pigit sa kamo. Kay suka to sir. So trigo. Tamis yan. Lami man. Yan mo. Lami. Isa ba daw? Ito gahi. Mahal naman siya. Kami si Orchin, first time. Mabalot na sir. Pang pautog ba? Pang pagayon ni. Kadugang kusog. Alam niya lasa. Gano'n sa suka. Naya tayo. Lagaliyot na. Hello. Okay ba? Yes, you want to eat? Orchin. Thank you. Did you try it? No. Good profit. No. Did you try it? Already try? Little. Try it. Oh. To believe Try it. Erang So tamo. we pay. You try it. Already pay. Come here. Us. Come here. Kumi. This is vinegar.
Vinegar? Yes. Kumi, kutsara. Yes. Yes. Good for the health ba? Okay. Hostia, qué sabor tiene. Sabe a mar, que te... Pasa que esto es vinagre. Mira. Fresh. Yeah. We saw in another beach, we saw a woman. But they were eating with rice. So the guy was the man, the husband was in the water, and she was like opening all of them. Yes, good. Vinegar. Yeah, vinegar. With vinegar. Where you from? Spain. From Spain. Spain. And you? It's good. From where? Cagayan de Oro. You're Philippines. Yes. And it's the first time. Yes. No way. Yes. Thank you. Are you from Camiguin? Cagayan de Oro. That Yeah. tribe. Oh. Ah, the big one. Yes. Yeah. Ah. And you don't use local but I think Philippines you need more time. Yes. We travel because we do vlogging. You're a blogger. Yes. Okay. So Philippines, I think you need a lot of days to come here because there are a lot of islands. Pwede na for snorkeling, we. Oh. Pwede buwan ng zip jacket. Dili ka. Ready for the snorkeling. Yeah. Kasi mga updos na nagtana sila. Asa man sa? Anong sunscreen? Ay, ayaw ko ang dagway ma. Makom din no. Ay, okay. Sulod ba? Ay, lamusan to dito. So, preparing for snorkeling. Ay, lamusan na to dito. Mayroon. Soldier akong Let's go. libutangan. Mag-snorkeling, balag maitom. Talagsara mi makalaag sa kalugar. So, suliton na namo. Ang kwarta, kita ra na. Abi sabi. Kwarta, kita ra na, mabalik ra na. Ang experience nga imong ma-share pohon sa imong pamilya. So, ubang tao. So, it's priceless. Yeah. Woo! Excited na ka ba? Ha? Mura kagkuhan mga foreigner. Nga namula. Mundagwag yung mura na foreigner. Di lang amis. Kapit na. Mga foreigner lagi, di lang amis. Gabi, mura kagkuhan bi. Mura kagkuhan na simi kuhan bito bi? Indiano? Indiano. Nga mix sa Indiano o Pinoy ba? Lagi sa akin bi? Indiano mong ka? Ako ma, unsa ko ma? Wala. Pinoy, ikaw Pinoy. Sama ng mix, ikaw Pinoy, ako Indiano. Suwasan. Tugasan. Kuwang. Ready? Ready na ka ma? Hello. Don't panic, it's organic. Ikaw magdalaan ni boss? Oh, ako'y dala niya sir. Oh, bira. Video tag mga puikan. Yes sir. Dala kayo. Dala kayo. Katil mo na siya, mga dagang kay isda, mga nagpuyong puikan. Ta, di pa tuloy? Ay, sir. Yes, this is. This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. Again
as any to see the horizon and the far. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a race. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day to tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today is a good day. Today is a good day to live. Kung kwanto to kay na yung kasabay ng isda ba? Ba? Taga kayo? Hindi kaya na sir. Grabe ka Yeah. dagko. Kilala mo na yan. Ulit guys. Turtle, gito. Or dagko kay tong Katong laso. Ito, katong kamay-kamay. O katong ikuan sa PC. Gidayad na ko na nakatulaw kayo. Nakupat na. Tung dagko tong dito tong las ba? Ang kupat na nito, ang dagko kayo. Dagko kayo. Woo! This is it. Ya, ligaw. Wala kayo. Ya, diri ka mag-snorkeling. Dali siya magkuyog. Sayang. Ito ba? Face your fear. Wah. Fight your fear. Sabi ka nice. Enjoy nature. First time in. Sabi first time. Wala ako na-imagine ba nga makinanit ah. Sige, Gani. so na ako imagine nga makinanit ah. Mutada ni. But this is the reality now. Yeah. This is it. Damgo na dili eh. Ay, dili. Sa among pag-adventure, it's not just the destination. It's about sa mga memories nga among mahimo, nga among ma-share sa inyo ha. Ang mga katawa, ang mga trail, quiet moments, excitement, the joy, ang mga kalipay. As we go together, we grow together. Dagan mig nangatun-an, we learn patience, teamwork, being grateful, magmalipayon sa mga ginagmay nga butang. Dili nato neat o perfect nga adventure, but real adventure.
and that's bring us closer. So magpadayon mi na mag-explore new things, new places, not just for the views, but para kung sa'y mahatag sa mua a new experience, new learnings. Wala lang mi naglaglaag, but we're growing as a person, as an individual, as a family, and that's the real adventure.